Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning! Kumusta sa atong mga pinalangga nga mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas? Hello and welcome sa morning program nato GMA Regional TV Live. Hinaot nga naa kamo sa maayong panglawas ug kahimtang taliwa nining panahon sa pandemya. Mga kapuso, don't forget to start your morning with meditation and exercise para always on the go sa inyong mga buluhaton. Good morning kanimo, Ses. Good morning kanimo diha, Nex. And good morning sa tanan natong mga kapuso. Kumusta namong tanan? Humana na bumug pamahaw kay kita, Nex. Unya, taon-taon, human sa itong programa. Inigawman sa programa kami na sabag mga on. O mga kapuso, salamat kaayo sa kanunay niyong pag-atang matag buntag sa GMA Regional TV Live nga inyong makita matag alas 8 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes. And mga kapuso, ayaw mo kalimot in town ha sa pagpangamusta sa inyong mga higala, sa inyong mga family, friends, and relatives, pinaagi sa call, text, or chat kay basin pagmingaw na sila ninyo o nanginhanglan usab sila og kasturya labi nang naka-stay at home na kasagaran karon, di ba? Kaingon sila nga bisan ang distansya dili ko na dapat mahimong hindrance kay naman tay technology. Sakto ka na, ikaw nakapamusta na ka ni mga magpapanin mo. Wapa. Karon taon. Unya, taon. Busa mga kapuso, sugdan na nato ang pagpangamusta kay karong buntaga. Atong makauban ang local artist band nga Three-Legged Man ug ato pa silang ila-ilahon. Ug ato usab mahinabi ang usa ka doktor nga mohatag nato og kasayuran kabahin sa kamahinungdanon sa antibody test ug unsa ang mga klase niini. And ato sa ma-interview ni usa ka dalaga nga mahilig mag-compose og mga songs alang sa mga frontliners ingon man sa mga tawo nga nakasinati karon og anxiety. Samtang sa atong baliklantaw karong adlaw. Ang karaan nga power granite rice grinder o galingan nga bato gigamit aron pagpino sa bugas ni atong 1900s. Kini gidisenyo aron sa pagdugmok o pagpino-pino sa mga gahi nga butang. Adunay lain-laing klase sa galingan sama sa grindstones, angle grinders, die grinders, and specialized grinding machines. Dunay uban nga kinahanglan mugaling alang sa pagkaon sama sa lamas ug bugas ni atong 2000s. Kasagaran sa galingan sa bugas ni gamit na karon og electricity. Nindot sa tan-awon ang history ni ining galingan mga kapuso bisan kon moderno na kini karon. Karon ses sugi na imong bizdok uban ang banda nga Three-Legged Man. Sa ato ang Biztalk this morning mga kapuso, makauban nato ang Cebuano Band, ang Three-Legged Man. Mayong buntag, Three-Legged Man, and welcome to GMA Regional TV Live. Mayong buntag, Cecil, Miss Cecil. Mayong buntag ninyong tanan. Yes, it's a really good morning to have you guys here sa GMA Regional TV Live. O daghan kay mig mga pangutana kaninyo. First off, unsay inspirasyon ninyo sa inyong band name? Why did you come up with that name? It just started out as kanang randomly picked. Si JM yun nagsugod na actually. Like, we had a practice session and sa akong sala pa to sa una. Narsala niya. Wala man may band name sa una. So, sa may tawag na mo sa mga kagalingon niya. Na siya kalit. Three-Legged Man ko, huh? Sure ka na niya. Akong kuya niya na siya. Bitaw, katawanan and nindot. Lingaw rapod. I'm like, sige, mo na. That's the history. Very catchy po. Ug sa sala ra po di ay nahimo ang inyong pangalan. Sa sala na nahimo ang mong pangalan. Pero kamo giunsan niyo pagkaila? How did you guys form your band? They invited me to perform at Songwriters Night, to perform original songs and maybe some covers too. And I enjoy performing solo, pero it's really different performing with a band. So I gathered up a few friends na mga kaila-kaila lang. Kuyugi kong tukarbi. And eventually, another scout invited us to play for an event, a full band. So we're like, okay, so I think we really have to gather like people. So mga
amigo ra sad, amigo nagpapurma, and after playing for that event, eventually it caught on, nagpadayon na mi tukar. Kamo ba sa three-legged man, katong napurma na mo, nagkaila na mo, nagkasuod na mo, naapod mo yung mga struggles that you went through? Up until now, most siguro na mong si atubang. It's like on how to align our schedules. But this time around, thankful me nga murag kuan man sad pandemic man sad, so maigo or jud ang time. As far as I know, most na among frustrations gamay nga asay ang music dili kayo matagan og sakto nga suporta, especially usay sa Cebu or usay not even the Philippines merg. It's also a bonus for us nga nakadungog po ang mga tao namo kay amo po nang gihaguan. Karon nga daghan pod no og mga banda din sa Cebu and mga Bisaya known sa jud to be really good with music. How do you guys become more creative pa with your music? It helps kanang you gather, brainstorm kanang as a whole band kay lain-lain man mong influences na mamina og rock, metal, pop, blues, jazz. So you put all of them together and that's how we make our sound stand out maybe. Like I don't really know what to call our music pero that's just how it is. We leave the interpretation to people. Speaking of performances, ando na kamoy single no kining ladies out there. So daghang mga pangutana ato ang mga ladies. Are you guys single pa ba? Dili na mi single. Ay, Ay, single duha na mo. Ayay, kinsa nila. Mao na ang pangutana sa mo ang mga viewers. Ang kaning single, wala ay audio. Mo ni siyang na technical difficulty o tapos sa meeting. So ang mga na-present karon, mga taken na ang usa pa gani married. Alright guys, naadyo'y daghan kayong mga fans ninyo out there who also want to pursue their dreams just like you. So, unsa man ang inyong mga tips nga mahatag ninyo ng mga tips nga i-share para kanila? Para nako, ako just you have to keep on pursuing it kay namang yun ay time nga murag ganahan ko for example, ganahan ko mukatunog gitara that day or the next week tapulan na ka. So you should like kung feel nimo tapulan na ka, don't give in to that. Yeah, it takes practice. Talent is just 1%. Practice is 99%. So just keep on practicing, make mistakes, but at the same time don't compare yourselves to others. Take inspiration from others pero compare yourself from the you yesterday sa imuhang kagahapon nga unsay mong progress nga nabuhat pag sunod adlaw. So little progress but slow but steady. If ever man gani maka-afford na or maka-save kay rely on gears but importante po na siya. Yeah. You should buy your own instrument. Inspiration nga permili mo masandigan o naamo dyan ang mo discourage nimo pero kana nga discourage nga ihog nga positiba. Pwede ba nga makahatag mo og sample before we end our interview? Pa-sample sa inyong music performance dinhi sa GMA Regional TV Live. The song's called Traveler. I'll go to the chorus. I wanna travel the world in 80 days, sing along with the birds and the ocean waves, swim across the sea of hopes and dreams. Together we make a wonderful melody. Mata. And thank you so much. Daghang salamat for sharing your story and for sharing your Daghang music with salamat, us. Sad. Thank you, Miss Cecil. Daghang salamat, Sad. Thank you, GMA Regional TV Live. Thank you so much. And mga kapuso, mga kato, ang miyembro sa sugbuanong banda nga Three-Legged Man nga mipaambit sa ilahang kasinatian kung giunsa nila pagkapurma isip banda o ang ilahang inspirasyon sa ilahang musika. O bubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Karong buntaga atong hiskutan all about testing sa COVID-19 na himong issue karong bag-o mga kapuso kining paggamit sa PCR test o antibody test. Unsa gyud mas maayo o labing epektibo gyud pagtumbok nining COVID-19 mga kapuso nga mihugpa sa atong katilingban. Karong buntaga makauban nato allergist ug immunologist
Dr. Fruto Chodorico. Good morning, Doc. Hi, sir. Good morning. Thank you so much, Doc, for joining us this morning. Daghan kayong salamat. Doc, can you explain to us kay murag na issue ni labi na dito sa kauluhan, Doc, kining padayon nga paggamit sa antibody tests kay mga medical societies dunay opposition niini. Unsa man gyud ining antibody test, Doc? Okay. First of all, no, we'll put things in context. With regards to testing, no, sa atong diagnosis, there are two methods of laboratory diagnostic testing for COVID-19. We'll talk about briefly lang kanang nucleic acid test. Under ana ang atong gitawag na real-time RT-PCR. RT stands for reverse transcriptase PCR polymerase chain reaction, no? Mao ni siya ang mogamit og respiratory tract specimen, either sputum or ang kanang mga secretions nga nasa sa ilong o sa tutunlan, no? That's why mogamit ta og atong gitawag na nasopharyngeal swab. Kana siya nga test has a very high specificity. Kung mo positive ka sa RT-PCR, meaning to say nadakpan og nakit-an jud aduna kay RNA strand sa virus. So it's really diagnostic. Where in fact, ang kanang RT-PCR sa diagnostic laboratory mo nagi-consider nato nga gold standard. Kung mo positive ka, naa-jud na siya sa imong sistema. Kaning rapid antibody testing does not detect the virus itself, but it detects specific antibodies nga giproduce sa atong lawas in response to the presence of the virus. Kung masudlan tagkagaw sa lawas, no, pwede virus, pwede intracellular nga bacteria, ang bungkagon man gud na sa atong lawas, ila-ilahon ang parte sa kagaw, no? And naay parte sa kagaw nga ma-recognize sa atong lawas, mo-produce na sila og what mechanism nga makaproduce og protein, which is the antibody nga mukontra para ana. Now, sa kaning rapid antibody test, duha ka antibody ang gi-detect ani, IgM and IgG. Kanang Ig stands for immunoglobulin. So let's tackle first IgM. Kaning IgM, mao ni siya ang mosaka in the first 4 to 7 days after infection. Nya ang kanang IgM, kalit iyang saka in ka 4 to 7, paspas na pud siya manaog. This IgM is indicative nga active pa ang infection or bag-o lang kagikan sa active infection. Okay? Na ang katong isa, IgG, immune globulin G, mao ni siya ang mosaka 7 to 14 days after nagsugod ang symptoms. Mas dugay siya. Pero ang kaning IgG, mao ni siya ang medyo long lasting. Magdugay sa tong lawas. It can reach several months and for some diseases even years, no? So, kung ang tao taas na ka og IgG, unya naabot ka sa level nga which nga maprotektahan ka mo na tong gitawag ang tao immune. Ang mga medical societies, Doc, doon na nis lagi pagawas nga baruganan, mahitungod aning padayon pagyod ug murag mao gabay gisaligan sa ubang mga industries, antibody tests lang gyud ang gamiton. The DOH, the Department of Health, would like to stress that the antibody tests are not recommended as a standalone test for diagnosis of COVID-19. In fact, nag-release siya og Department Memorandum, no? I will read it para dili ko masayop sa number, no? Department Memorandum 2028-0258, which states that the RT-PCR remains as the gold standard for confirmatory test for COVID-19, not the rapid test. And under that, no, appeal sa mga recommendations nga ang rapid antibody test is not recommended for use in the following. Number 1, stand alone for diagnosis. Number 2, used as a screening tool. Number 3, kana mga return to work decisions, pangayuan sa mga empleyado para mo trabaho na. And number 4, travel entry decisions. So, kung gikan ka sa laing lugar, nasid na endemic ang sakit, nga gikan ka require siya. No. Why? Because low yung sensitivity, nya taas siya og false negative rate. Of course, doon na magyudiferensya sa presyo sa rapid antibody o sa RT-PCR test, kining swab test, mauni nga, you think mo hinungdan nga, mas may salig sa antibody testing ni noon? Ang antibody is very stable nga specimen. Unlike sa mga swab, kailangan i-contain og ane, store at a certain temperature. So very easy to handle. Antibody tests are also less expensive, no? And they can be stored and transported even at room temperature. Another advantage, rapid, no man siyang pangan, paspas. There's even a kit na you can get the result after 15 minutes, no? And another advantage, very easy to use. You do not require a well-trained technician.
And number 3, and lastly, pwede siya ma-perform in any context, primary, secondary, tertiary hospital, or even in the clinic setting. So these are the advantages. However, like I said, ang iyang result, dili man siya pwede extrapolate without the proper context. No, even if mas barato, even if dili perform, dili ka lang specialista, ang iyang resulta ang importante, you put it in the proper context. Kay delikado man nga imong i-label ang pasyente nga negative, positive, may dili day mao. Mas dako na siyang disgrasya. We were saying pud kaganiha Doc kining mahitungod sa kanus agyod ang best time nga mo administer og RT-PCR sa usa ka tawo. Doon na pud time frame or Yes. Kay if you do it too early, no, ang kato ako explain nga window period. Ang window period a few days before nagsugod ang symptoms and within the first 5 to 7 days ang nag-symptoms. No, that's why the patients, when we do our history taking or the relatives, they have to be honest with us. They have to divulge what happened first, when was the exposure, when did the symptoms start occurring. Kay if you don't have that context, nag-swab ta, the swab turned out negative, kay yun pala nasud pa siya sa window period, no, katong time frame a few days before symptoms and the first 7 days after mubo kayo. After that musaka naman na ang viral load, so mas ma-detect siya. All right, to cap this off Doc, message nimo sa atong mga viewers Doc. Right now, here in Cebu, cases have dropped significantly ata in most of the major hospitals, but please, I implore everybody, do not let your guard down. Daghan kayong salamat for an interesting discussion this morning, Dr. Fruto Chodorico. Thank you, Doc. Thank you for having me. Thank you so much. Balik pa mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Just stay, we'll move along. I know it's complicated, but we've gotta learn to take it. Believe that we can make it. We've only got one life to live, so let's vibe and slow down time. There's no need to rush, you're gonna be fine. Why don't you live a life? Pagkanindot sa huni sa kabuntagon na mga kapuso, karong buntaga ato makauban Bisaya nga composer o katong nadunggan ninyo baguhay lang mga kapuso gikan sa Lapu-Lapu City, si Eve Anya Abugan. Good morning, Eve. Good morning. Thank you so much for joining us this morning. Can you tell us more about that song which we played earlier? Kay imo man nga original composition, no? So initially kay ganahan ko mag-create og song para sa mga frontliners kay they are literal heroes sa ato kay they do everything, they risk their lives para lang sa atong safety, and I wanted to make a song that would help them, calm them in any way ra bitaw. But I also added lyrics there nga makatabang pod sa people in general if they are going through something, if they are in their lowest point in their lives, or if they have low self-esteem na unta they would understand that everyone is different and has different time paces in life, and kanang they should just chill and have fun with their lives as well. Ito yung title ato na song, Eve? Gonna be fine. Unsa may tema, unsa may common nga tema aning imong mga na compose nga mga kanta, Eve? Mostly is kind of hopeful and inspiring. I make good sure nga the song is going to give a good vibe kay grabe na kay pangitabo karon with all the pandemic, overwhelming na kayo. So I just wanted to make people feel better. How is it like if sukad nga murag nanga-post na nimo yung mga kanta o daghan sad ang mga reactions, mga comments, of course appreciation sa mga tao? Now nalipay sad ko kay at least kay naman sa mga chat na ko ba nga they felt better sa akong song, they felt less alone kay mura dog na nakasabot pod sa ilahang giagian, and that was the point of my song, and it's nice nga na-reach na ko na siya nga goal. What's next for you? Doon na kay plano nga ipang-record pa ning uban nimong mga kanta pag yun? Hopefully ganahan ko. We already heard one. Basin Yes. pwede pa may mga yuog sample nimo bisalain na song nga imong natagik. Moon starts to rise, but you're still staying holding me.
by your side. My heart falls, lit my soul on fire. In your case, unsay natabang ining imong love for music? Ako personally kay I'm a worrisome na person bitaw, and for some reason ang music, if maminaw ko sa music or if I create music, I'll always feel better. Finally, Eve, message lang nimo sa atong mga kaigsunan nagtan-aw karon, labi na kay as you have said nga mura gusto ko mohatag og inspiration kanila despite these troubled times. Unta, whatever you are facing right now, whatever you're going through, always understand that, and I quote, I don't remember kinsa nag-quote ani, that in the end, it's going to be fine. If it's not yet fine, then it's not the end. So just always be hopeful and have faith, and find ways to make yourself feel better as well. Wow, thank you so much for your time this morning. Thank you. Subuanon nga proud bisdak gyud mga kapuso sa iyang talento. Thank you so much, Eve Anya Abugan. Thank you so much. Hinaut mga kapuso, nagiyahan ta ni Dr. Fruto Chudorico kabahin sa unsay haom gyud nga COVID testing nga himuon nato ug unsa gyud ang angayang buhaton sa mga buot magpa-test pagtumbok kung nataptan ba sa COVID-19. Ug karong buntaga nakauban nato mga Sugbuanong talents sa kapuso gikan sa banda nga Three-Legged Men. Tinuod na apektuhan sila sa pandemya apan malaumon sila nga mabalik na unya sa normal kining tanan. Samtang naila-ila sab nato ang batan-on nga composer o musician si Eve Anya Abugan. Doon na siya gitagik nga makanta halad sa atong mga frontliners tungod sa ilang sakripisyo karong panahona. Hinaot sil katuingon ni Dr. Chodorico nga dili magpanghadlok magpa-test kung doon na gyud pamati nga symptoms. Mao na. Kung mahadlok man gani mo magpa-test, kay mahadlok mo sa resulta. Mas maayo na lang jud mga kapuso nga mutuman na lang jud tatanan sa mga health protocols nga gipatuman karon. Ay lang manis kaayuhan sa tanan sa katilingban. Sakto ka na. Busa, karong buntaga, aduna kami mga words to ponder alang kaninyong tanan. If you see someone without a smile, give them one of yours by Dolly Parton. Nang pahiyom lang jud ta sil. Yes. Isa nang problema. Smile lang jud ta permi mga kapuso. Inood. Mga kapuso, sa gustong mo preview ni mong episode, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Sa among YouTube channel usab sa GMA Regional TV, please click subscribe. Daghan kayong salamat mga kapuso sa inyong padayon nga pagsalig ug makanunayon nga pag-uban kanamo. Thank you so much mga kapuso sa padayon niyong suporta sa ato ang morning program din hilang si GMA Regional TV Live. Busa, keep on smiling mga kapuso. Oh, God. That in all things, God may be glorified. See you next time mga kapuso. Please stay home, stay safe, o keep healthy.